Arang ka maayo jud sa panahon. Arang ka maayo ang panahon, oh. Alas 4 na pero kuan gihapon. Init. Naglagiting sa kainit bisag alas 4 na. Labi na jud as UC, oh. University of Cebu kay naglagiting jud ang kainit. Di maayo ibaktas, uy, kay init pa. Pataod-taori. Taod-taori. Grabe ka init. Thank you for watching.